Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ah, ah, hala, may abli sa gate. Oh, Husto! Husto! Husto, bahala na. Mudagan ko. Mulayas ko. Dili na ko din eh. Mabiyat na ko. Mabiyat na yun ko, promise. Kalimtan na ka, my love, Piolo. Ay, kali basta sa gate ka silang bayo eh. Patuyang malan ni mga dato silang mga yuta good. Sabta kami mga pobre. Nagkalisod galing asa may mutukod. Mangawat ta ng hinuon. Ay, agay! Agay na nagmabudget ko. Alay, kasakit sa kuntod. Ang ako siko. Nadagma ko sa kong pagdagan. Ha? Ay, kasakit. Oh. Kisira na pagbalik ang gate. Ayaw sa! Ayaw sa kanitang! Ayaw isiraw na ang gate! Ayaw! Ayaw ba? Oh, Ayaw kinsa ba? man murag na ka pa. Nagpaninggit pa na. Abli, pagbalik ang gate ba? Agay, aray. Ari, asagod ko. Tabangin sa ko sa pagpabarong. Patugkam ni ka pa niya siya utabayana na. Magpatabang o pabarog. Ay, pagdali. Watoy! Dali. Kinsa ka ba? Ako? Ako ay... Isa gani ka? Tabangi Uy! ko! Ikaw man di ay! Tabangi ko, bi. Pabarugar agud ko, bi. Kaya murag nabikil. Ginang akong tiil sa akong pagkadagma ba? Uy! Hubag na ugma ko na o. Lisod na kaglagaw na. Asa? Ay, dili! Dili na mahimo! Madag dili mahimo na inoon. Dili gani mahimo! Bi, sige na, pabarugar sa ako. Pakuta ko sa imong bukton, noy. Oh. Dili, mahimo, dili ko makalakaw. Aray, agay, Oo, barag ka man lagi, barag. Barag pero nakabarog. Na, kita ka? Ha? Kita ka? Tana. Asam ta? Sa gate ba? Abli, ubali. Oh, nga naman. Gabi man ang nalak nako. Ha? Gabi naman ang nalak nako. Daghang kawatan, malutsan niya ta. Abli, ragani, kadali kay mo, agi ko. Naunsa. Ilaka na na. Nga naman. Gabi naman. Asa pa man dahi ka paingon, ma'am? Ha? Mulayas. Layas. Unsa? Uy, di mahimo. Kamang ugbalik soos man siya, noy. Naan na sad siya. Mipaingon na sab siya sa underground ug nagdaan niya ng tray nga may pagkaon ug mainom. Unsa man gyud kay iyang tuyo diyang dapita? Si kinsa man gyud kaha iyang pakikitaan diha sa silong? Kinahanglang masahiyod ko. Kinahanglang ako kining mahibaw-an aron makumpirmar nako ang akong mga pagduda. Mingon mo kung bangon gikan sa kubokton. Uy, Ella. Naniguan ka lang din sa underground. Pero kapag yun hapon, magkaton. Dili ko gustong pasakitan ka. Pero nga ano bang mangita ka magyod og paaging magkapasakit ko nimo, ha? Alos ang imo ng bukog. Ang akong makumutan sa imong kadaot. Dili magiinan tamang kaya nga kaon og tarong. Pero nga nung mas migamay ka pamangyod karon, ha? Mamugos ka lang yapon nga buhian ta ka. Lakip ba ka na dili pagyapon ni mo masabtan?
Wa kinay kagawasan pa gikan ako. Imo kining tinuyuan. Nabilanggo ka dinhi tungod ra usab nimo. Gawas nun kay kayo kaniadto nga makagawas-gawas gikan sa mansyon. Molibot sa tibuok palibot. Unya mamubo sa imo mga orchidyas. But you are such an ungrateful brat. Mas gipili mo nga mobiya na ko. Hindi ako kakaantos mo. Hindi basta makasabot. Dili ka na makaantos na ko. Sama ka sa usakaray na ning akong panimay. Unya di ka makaantos. Baya, mo magkini imong gusto. Ang mag-antos ka. Ang mabilanggo ka. Ayaw, paghila. Kay dili ta magkasinabot. Good. Oh, nasayod ka ba? May babay nga nagpailang hinigugma sa atong usa pa ka anak. Ang kaluha ni Paulo. Ug matod pa niya nga nagsabak na siya sa ilang anak ni Piolo. Nga sa ato pa. Tiguang lagi niya ita. Kay may apo naman unya kita. Pero nasayod ka bang wako mo to? Ug naglagot ko. Lagot kay ko. Naglagot ko kay nasayod kong iyar kong itonto. Aron maangko niya ang atong anak. Ning umabot ka mga adlaw. Ay laing karaon niya ikaw ban rini ning imong lawa. Kung nasayod ka ba kung unsay buot ipasabot niya na? Buot ipasabot niya na. May audience na uya kita. Dinihining maong lawag. Mas exciting, dili ba? Exciting! May makasaksi sa ato niyang pagabuhaton. So makaperform tao bayo! Wa paghapon siya magawas gikan sa underground. Wa ko mahinumdum nga buhaton niya kana kaniadto. Kay gihimo ka ng bodega sa mga butang sa una nga wa nagamita. Oh, may mga tunog nga nagpaingon din eh. Magdali kong pagbiyasa ko na imutangan. Mobiya kong dali gikan din eh. Mas misamot pa hinoon karon ang kakuryoso nga akong kikabati. Kadili lang kini ang unang higayon nga nakita ko siyang maghatod og pagkaon sa underground. Ug dili kay siya lang, kundi lakip si Tinoy. Kung unsa man ang sikreto nga iyong gitaguan, masayran ko ra gihapon ka na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!